Pag imong ipit dagan mo kay mo. Ito dito, kanara akong gigawas. Hey, gusto na ako na limuot pang kayo, gusto na ako inanaon. Yun na na. Ulang kamaot. Mag-try mo daw siya pataas ang buhok. Ay, pangit. Sadyo sila na masyal, oh. Sa bakol, oh. Bakol! Kuyawan niya mong iro nga bakol, oh. Kay maglakaw, magkaykiay. Bakol! Mas gudi, oh. Gano'n man kagudi, init. Galalala man kadiya. Ipanggawas ni Junjun nagkarton to, ah. Kay diyang panghalingan. Diyang dauban. Manang mga karton sa mga order ni Gian sa Kwan Shopee. Ilang uli? Ito na yun? Oo. Parang asa nagsilhig niya na ikabtanan. agka kung irog iputol-putol terus buang ni bakol guba to. Ini lagi nang ibutang agkuan. Ayos na si bagong kudintas. Bila ra mo puni putlon ako rin butangan kaya ron mabutangan akong tali. Ag si Brownie na ija. Mulakaw kani mulakaw ang kuning sa asal lang padulong. Para diha ra isangit agkadina. Kaya ko rin orderan si Happy katong Nas bakol ning deo. Wa kay imong kudintas. pang-iring ko na. Kaluoy sa muang bakol. Balik-balik. Muna diyang tiil, Kiyat na mas gyapon bisag silhig. halakay mo nagibali-bali ng silhig. Hoy, nagipangat ng basura. Kasaway dyan yung bakula ni. Nasgudi ka ng lingin-lingin, nasgudi, oh. Tako na, no. Da, nagpudyo lang gigihatan. Nga nung garang kakiyat. Dili na sila magsaba. Bakol. Bakol. Gapahapa man, Brownie. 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 Nilakaw bi kay imong TLB. Oh. Kimpay-kimpay lang na imo ang agi. Ini sa mulakaw, dari mulakaw na dito. Ano imong tiil, oh. Sana ni mo ang tiil. Wala na buyag yan. Ano? Nawa na, no. Sasiko na pagamay, oh. Ano mo si Piagak. Dako na naman. Si Brownie kay Digid ma. Tubuan ng mga kataw-kataw. Kanis gudi, arang ka. Sensitive. Silos pangit, oh. Ang silos? Brownie. Lumot ni kay sige lang hiligo. Try na Brownie. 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 Pangiring ko niya ako. Kamikloy. Dali na, dali. Brownie, tawagan ni Papa. Malaya ginatong kabayo kay arang susiga. Dali ba, tawagan ni Papa. Lana, ning na. Nikapang sa kono. Ikayo. Katong dito, pang silaban to, masiga to, kaya nangamatay ng mga sagbot. Nangamatay sobras kainit. Nga na sa Brownie, hindi na. Yung tubig ko kaya kagat ka. Hindi. Sakyan mo di.
Di siya makalakaw. Ang siraw no. Pasakya. Nah, balaha. Pero kumbati lang mas gihapon siya bisag bakol. Ang kaloy ito ada smikloy dito sa tindahan to ah. Na dito di ay. Ikaw, wag sige dagan-dagan. Morning dali. Kasi naraban ni sila mga uaw. Nga naitaw, mga uaw na pud sila. Sabi, ting. Lakaw na sa brownie, wani mo pansin ah. Sakay. Masakya. Daghang pakan-unon, mga iring, mga iro, mga kambing. Lamin tag na kanding pa no. Yes sila. Nanadyo ko magbuhay kanding. Hanggang gisarang kanding sa una na drawing man. Wa may ning abot. Pero luoy pud magbuhay kanding kaya tay pasabsab. Way katugwa dyan. Tulog na mga Kay diha o, gamay ra ka jog. Tulog ng mga bata. Space. Di po nato dihang lugar. Tulog ng mga bata. Bulingitin naman sila gitsura. Kani si Brownie kay nana gidi akong kuskuson na yung panit. Dilpyo kanina kay permi giligo. So na ijang nilakwan o. Mura makag sigbin, Brownie. Sigbin, masiguro ni Ruan ni. Dowa sila. Mayroon na dyan yalingang karton. Gamay na ko yung basura. Ting. Hindi mo naman nang ipachat siya. Da. Dito amigo. Nadya kang kadabtanan. Wala ka na wabi. Sangli na. Yung tubig ka. Kana pas bakul ko no patsatsa ko nos bakula. Tanaw natin siyang tiil. Tiri, aluy. Tiri. Ha? Tiri. Lo jo ka jog tiil do na yung tiil oh. Aluy, buling. Loy ka jog tiil. Kabe, tatsa kabe. Ting. Hindi magiro. Ah, kag mini pa oy. Pati mga ero gipatsatsa. Ini ang kalingawan. Magsabong-sabong tagmanok. Laya ginaban. Bunga na rin mo nang dihas kuhan karong winang magaling-haling di maabtan. Kanabang do ka sa nga o. Di ko mapaas. Yung box may mga order. Tulog na lang siya. Wa nagikapoy na sa body. Wa nagkakiat kay ngano lagi maabot sa kalsada buhian. Ugaw na ka. Tiding. Puyo mo dahil kagitan di ay. Kanang kada. Tulog na bibi. Tulog na.
At si Brownie, tagda putos Brownie. Uy, galula ko na lang. Dali. Tulog na. Paborito dyan ni Just Goody. Gara kay lakon. Munong maglakilak. Kaya nga bibibibihon. Munong maglakilak kay bibibibihon. Tiring, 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 tiring. Sayo ba? Hindi kong sayaw. Pero mga dunggan mga iro kay magkano? Sigbin man siguro ka Brownie. Dagan be, mo dagan ba? Dagan. Mga bisda ka, jog na ang mga irowa, oy. Mahal ba kini iro ah? Mahal, Bisaya man na. Mahal ni. Ang mahal nga iro, katumang na kuan. Mahal ni na ako mga iro ah. Hindi yung presyo ka. Kuan na, ning daga na. Mo gani, muna. Mo nang gibuhian man. Oh, stoy. Dali, gode. Uy, Adto na sa kalsada ron, naghahanap ba ka jog sakyan na sa kalsada? gode. Ah, marok din na siya mo dol kay. Gode. Nalalala. Gode. Minsan mong lubot pa oy, nakabulingit na. Tut. Kuan na, hekta na. Muna ang kakunan niya kay mawala lang kalit. Na. Japas Brownie, kay di mo lakaw. Kimpay-kimpay ra nang agi. Ala, mahimo ning kuan be. Sakbot niyang kuan be. Subhan man nagtubig. Kaya di ba yo? Ilahan mo, sing rapita na, narabay bunga. Kuan na nagtubig, bisbisan karon kanang ijahang Kuan mahimo ra fertilizer din. Ako magipampala daw. Gibutang na ko sa gilid. Wala ba, naputol na yung silhig. Karon jud kang kinabtanon bay, nagtanon jud ka bay, nagtanon jud ka ba? Nagtanon jud ka ba? Bumbiro. Hana barong di manglagsik ijahan ka ng sana. Barong di manglagpad ng ijahang agiw. Kay mga karton mo gud na. Manglagpad na ijahang agiw. Di gamay lang ko gitapon sa basura. Dagan ko mga basura. O di ba? Kuan ka jog basura ganiha nahimo ng abo. Karton lang kay bawal mga plastic. Nahimo nga bunag mga karton. Mura pud nato og ikrimita. Nahimo putang abo. Gatong panahon, grabing inita gadilaab. Sugod na pagtrabaho ang mga trabahante kayo man naghaliday. Ay ngag na ng kalsada. Mawala dari ba sa imong buhian? Hindi na kabuhian, kaya ramang kang ka. Huwagan Tiyat. tayo. Saka na siya ron, no? Tanang loja. Hindi saka. Sige, saka. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Brownie. Sige. Di lagi maunat yan tayo sa likod. Sige, saka. Na. Luyan ni mo, Brownie. Ngita di siya pagi nga makasaka. Saka. Bawal tumakas. Huli. Human nagmaligayang araw. So, napod sila ang kwarto. Adyo ba silang panguhit? Pagitang tangon kay ilan yung ububon sayang may lang ako ihikot pag mugawas. Ububon di ay di mo gud maubog di man kabot. Dili agot.
Ang saan pag-abot? Si Brownie may mo. Sige ko po ba na? Mura na sila. Ano? Hindi na pa ngay. Pati na sa makiring niya. Napadatog na kay Ring. Sinamok siyang lula. Ina kayo, may pagkutaan. Kita mo pa kanon doon. Nana, di na magpasud. Hindi na mo, pahuway na mo. Huwag mo kaya lagang manok. Hindi ka muntak dagan kay kagalagaan. Inom ng tubig, o giuhaw. Very good, ginainom mong tubig. Hindi, inom lang ng tubig. Mata. Nakalibang. Giuhaw, di sa tama na. Hoy, kamong duha, panginom mong tubig. Inom na sila. Uma na? Inom na. Good na, sugod na pagilak. Basta na iro, nakakulong. Kinahanglan ni gawas gini mo sa kadadlaw eh. May space po sila. Di kinan mo kaon. Kaya pero mila sila ng tanaw lang nakakulong ba. Unang mamalit sa tugsudan ba. Kaya ito na, hindi kayo pag Mag-exercise ako ka rin, Jod. ito kaya mukhaon po ngayon. Kung magkaon ako mo ligo. Ay guys, si Mama galugog mais. Kasi tawag na si Juma? Dinapdap. Ha? Dinapdap. Ah, dinakdak? Dinapdap. Dinapdap? Oo. Pwede mo na budburon. O ag binakion. Kato dito inaadto nga akong gipanghiwa. Pwede to siya mabaki. Hindi siyang buhok ko gipit-ipitan. Alimuot. Taas na ba dyan? Taas na bitaw. Nga nung alimuot. Ito na mo bita kung ingon yung putli. Hindi ko kamawa basig ma. Di po Iskirol. Maglat mong ko basig makuan ba? Ah, putol raman. Mag-gruntod-gruntod. Putol raman ba? Alam na dyan. Ganun ako. Diyan, gilugaw na. Humutra ba? Oo, humot ito. Labi na agap ako na. Labi na ag bakion na dahil. Lamit tayo bakion. Makadot na kadani kayo namanggi. Oo. Hardlip. Guys, kay lamig ko. Katong di sa'yo nga mais lamig. Yan na pag-ipit oh. Saan man? Sunday, pete. Pete. Ara magimong ipit dagan mo kay mo. Ito dito, kanara akong gigawas. Okay, gusto na ako na limuot pang kayo. Gusto na ako inanaon. Yun na na. Oh. Bartag sa ulang kamaot. Yes, matry mo daw siya pataas og buhok. Katong ipit-ipitan. Katong ipit nga. Katong kumpit ba? Oo. Basta mo ambog na niya kung buk. Ato na ko ng kuluran. Oo, kuluran na ito. Pakuluran. Ang kuluran karong balik na panagkaitan. Na mamahon na ta. Dari na dong. Ah, sisikot. Kaya pa. Ningkan to gabi alas 10. Oo. Hindi na po itong mahaw. Ah, di. Pinapitong ko. Silan guys, monggos. Huwag ka ng kuwan. Utang. Mama, nakipansit. Ah, di mo dia guys. Kamahaw na tag-utan. Magiging itong pinambuhi, utan. Utan, pataas sa pinambuhi. Utan, ano yung malang utan? Pang haba ng buhay, pang kulay ng buhay. Sa sinabawang gulay. Hey, ano ako dito? Ano? Sakwan sa mga. Dinapdap. Tawag ni Mama, dinapdap. Diyan mais. Dapat marinig dyan ang kaldero. Mauna po tanin siya guys. Naman kinabuhin ko bre. Sige lang kaon. Kaon kasulog mo. Hi guys, good morning. Dagdagan na ako. Ay, sa iro na sa iro. Tawag buntag uto hapon. Timo po dog. Buntag uto hapon gabi eh.
Isa isang gulsa yun ang munggos. Ipandar ang motor. Motor. Haba na haba. Pandar. Haba din. Mo, dungog sa pandar. Haba. Katarang gamay pa. Hindi, kari na ipakaon sa ilang biyo. Anong baw diha? Ako pagawas daan. Ito yung bawasan yung kamay raw. Baka hindi mo kanina. Ano nagbinignit ma? Oo. Ano binigyan? Kami kayo na sa bulag. Ano? Nagumot kayo nag-adlip? Oo. Pilit ako ganit itong hilong-hilong pa nangalaya man ang dahon ba? Lungaga na natanon dahil kayo na. Buwang na. Pag nga na natanon ron, kinukajus na na. Kupulot na. Nangis lagi ang pangit. At mga dabong ramay mo ang ipang-adlip. Oo, ang dabong mo ra. Sa mamayumok. Oo, 5 kabuk ako nakuha. 5 may kabuk ako gabi. Mga bata pa sa ulo kanimo among pamahaw kanimo ito panahon. Pakaon mo po kung nga nasa gamay pa, pero ang tawag dito ni nanay kay Kuam. Kalatoy. Kalatoy. Ang kalatoy man kanay nilagta. Yung mais ba nga? Gahi, may kuan di ay, ang tawag din ni nanay na nilatan. Nilatoy man to katong na eh. Amo ra bitag lubuon. Gahi na din ko ang panit no to kalatoy. Tapos among latanan. Sus. Dahil ano mas dagat eh. Sige mikon na. Sige kaon. Kurang yung pancit yun. Mas beda. Huwag man yung nakakuan sa mga pinubra. Makasuway sa pinubra. Kita kasuway sa pinubra. Naman katilaw kinabuhing bukid. Sisudad maning dato. Kailangan kasi mapapakaog mga humba. Hindi mo nasa naman na kami makasuway na kayo. Sa ginitan mo, makasuway na ang bata pa. Lamig ilang kuan munggos. Lamig. Ang buwan na. Huwag na. Kaon kag kulo ma. Mahal na guys. Kulo? Ikaw pa. Sa bowl na ka nakatilaw kulo no? Lamig magani na. Mura man nangka. Amo mo ng tunuan. Tanon. Mura nangka ba? Lamig pa dangagan dyan. Latikan. Oo. Yung nga kung latikan mo namin. Yung agon po. Nabito ito no. Makapanit. Kanang kulo ba? Doon ako ni mo niya. Mura yung magano. Makapanit to ba yan na? Makapamahaw. Mo na madangagan sa una kung may bugas. Kanang kulo? Sobrang kapait sa mga kinabuhi ko. Basta nang pait. Mga pobre ra dyan makarilat na mo guys. Ang kinabuhing pobre. Kani si Gina o si Dudong, wala na niya nakakuan sa pobre kay sa kapobre. Huwag mo kapobre. Kaon may tagulog world, wag kapobre. Wala may kakaon sa inyong nasunda na pangkaon puro mga salagon kay may sabukit pa may puy na syudad man. Dili kayo ang makakaon sa pobre. Di ba nakakaon sa pobre na nakakaon kay puro ulo sa buwan? Magkainom ko sa una dinhi na ba. Dinhi na mi ang ulo sa buwan. Among wanon pituhon. Pero meron to among dabukon. Kauman na bukon. Namang bukon. Dito. Oh, para makuan eh pagkauman na hinang tituha. Kaya bisula. Dinhi namin nakatilaw eh. Pero sa syudad eh. Sa pamilya ko nakaingon sa kulingon din ako gusto pa ka sa mga anak ko nakaon ako. Lalag. Bago ka umagsila ka ng kamot. Muna si Jodong sa una sa bata pa ni siya tagam kamasa yang amahan pero din nagatagam tam pag-isda lagi. Pag-uli ng probinsya. Katigim mo kayo na. Kami may kartilaw. Kasi syudad bunga-bunga man. Kung nga di sila pasudaanon og kuan eh. Padagano nila, dagan nila sa Dodong Pili ito. Pili de gumba. Pili de gumba. Napay kinan-anan nga kanang humba, tumotong dito sa luto.
umuton pagka man ay kaon. Mo nang pertindihan dako asa una grabe sobra. Wala man po pagkaon na saging-saging sila, puro man mga karinderya. Kato ko gawin sa dunya dong mapalit og tanang hilaw ba nga saging dong ba? Hindi ako na to ba mo timo ala nang hinog. Pamis. Kaya maghilaw Hindi gid na ako. kadot, mo bang buron. Pwede na lusakon. Ayo, ay. Ay atong lusong. Pinari tilusong. Sugat ko sila lang gipalit ko Kabot-kabot, palang sa kabot pa. Nilusak. Lusak ko na ko inig. Nung ano mo sa saging, lusak ko naman. Do sa dinamos ako ni Nililigat lang sila pag amal mo, pagbalik na mo din ba? Paisip ka naman yung pinabuhi kami pa nagpakaon, dapat sila mag-aon. Sabot na ron, mga tao ron, grabe ng ka. Grabe, sobra mga kuwan karong, mga batang ang karon, mga tumataya. Ang uso ng kawat. Kawat, krimen, rape, akyat bahay. Man ako na yun ang portrait. Pa dyan, sunog, grabe. Yung mong kuhan, Klase. kami sa kalino. Karon na pala mga camping ng jud kayo. Ano ka na? Dali ra maugdog sunog ron, kaya grabe inita. Parang na dito sa Rodriguez, sa Turipit, sa Cebu City. Kira Rodriguez. Sa El Rodriguez, na siguro to nakita na sa Facebook, grabe sunog lagi ma. Luoy lagi ka mga nasunugan. Ano tinugan ako din? Hanag-hanag, gamitan good o ka ng drone. Sa panahon karon delikado gyud ang sunog kay sobrang kami nagay mga sabot ng sigal kalit. Na, musiga galit sa sobrang kainit. Karawon eh. Dili ka naman ako basta makakain. Eh, pag kumana ka din. Huma namang kung Ay, kaon. paibon lang. Itong diha ang kuano, puli diha ang mais. Huma na dahil eh. Katawag-taod ako naman ang haunan inig malamala na. May nagkakataon. Oo. Paano pag Talaga sila eh. Kasada sa abal ba kayo? Di trabaho na ba? Trabaho. Ito na lang subscribe pa kan sa iring day. Kain ni Nonan. Ikoy, kaya magkano Ang mga iro, ning kaon na no. pagkaon pa naman. Kung na kaya ito ito ng branan. Ito. Nasaan pagpakan din mais. Din pa ka na nag So dito ako, dito sabon dito ako no. Ha? Ang palit is sabon dito. Nadya na magod ni kay kano sa rin na tagipalit daran isang adlaw. Hindi yung tadok ka ngayon, tulunok. Muna naladya na. Sunod tuig na po tala ni makakaog mais. Sunod. Yung tuig na po. So natin yung mirinda kay gapon nagpan man ta. Kani sa padatang yung mirinda. Hindi magpano sa. Hindi sa punta magpan. Magpano ito mga saging-saging. Ano ito, Christina ba kay? Sa una ba nga ito, ipalit na. Ano naman po ni kangato dito. Ano na lang ba ito? Yung abang ito mo. Wala man ni kakilo niya magipalit na mais. Anong dugay na urok? Nagnig na po kalsada. Dabi, yung i-wedding na, ano naman na?
na po nakagabi eh. Kapit na mabot na ni Guaydining, pinaan naman sa Central. Oo. Na Guaydining na Central. Tubig din dito may sa amo. Tubig yung problema. Mga ta. Ang lugar na tubig man o. Tubig. Ang tuga na, okay naman ang tuga, ang tubig ito. Kanihan to, may nga na nagajid naman. Pagkaroon wa na dibelo. Oo, mga ganin akong ingon, nagtitinta na ko kapin niya. Nagtitinta ko kapin, ada pa na ayo ang among kasada. Nanuwa man na dibelo kung sa daydagan sa mga mayor dito. Ano sa kuan? Nanuwa man nila. Anak, Karoon na. tapos mga anak. Hari building. Doon naman nga mo dito sa mga lumok niya. Doon na ba yung bukid ang ito doon? Ay. Muna, ang iko ang gisuporta sa bukid. Mo day way pagka-improve. Muna na, nakarsada na sa among anak, nanindot ka mong karsada to, ni sana di 30. Tubig ang tamay lang siguroon. Kaya maginahanglan sa mga tao. Mo gani, Antod naniguang na lamang ka. Antod karoon. Wala po na dibelo. wala gina akong giingon nga. Ug wa ko nagtitinta kapil. Wala na ayos among kuan kasada. Ang tubig na lang, liwat. Pero sa among lungsod na Pero dito sa amo wala. Kay nakanungo ko sa istorya ni Apay gagaw nga kuan kanang barangay Tanod. Ang mga tao kuno dito di mo bayad. Kaya kato kuno naghimo sila sa kuan kanang tubig dito pundog gikan sa bukid. Ano na nila gitangki dai? Sirbower. No? Sirbower Oo. mo siguro na. Tapos ang mga uban kuno dili mamayad. Wala na sila nagkuan. Dapat mamayad sila. Kaya na tubig. Di na mag-lisod-lisod. Yan ako nga dapat unda nga tarong mo bayad mo butangan aka lang Di mo bayad, oy, labot. Oy labot. Naya kakuanan sa ako ang barangay. Ang barangay military din. Puyot pa din na. Payos. Dali Dali ang likot. Ang likot ng kumay kinay mo rin ko. Sige, mingo dyan tilaob. Ada pa. Ano dahil sa kuan sa amo tila umpod. Tilaob. Laban na amo. Akawan sa kusmiming. Ilang sa dani ninunan. Last na ni. Mag-uno na Ang pagbalik. kuan na amo. Ang sama nga na kanang nay agad taon nga nang mais ang subuon daw ng taon. Nilatan. Nilatan. Pero kani, makakakuan na di kayo nila. Kuan ni. Kaya namdaman ko magingana sila na sa unang. Magadlip ko ka ng dabong pa nga mais. Oo. Naman tawag sa mga na nakalimot mo ko kung sa to. Namo dinakdak ni. Batangan kayo ng nanay kamunggay. Lami kini butang kamunggay mong utang. Nana, batangan ni nanay kutan. Kalimot lang ko kung siya tawag danas, buhol. Mahaw na giyan. Ako nang pamalahoy ang tao. Isa tang oras sa magwa-card. Taon na ko man. Halaw na pa. Imo kang kapitan kumpradong? Pakumpra mo kaya ka. Oh, Ngapit mo nga mo. Lapitan ka na mo kumpra. ang kalurot ita kung buhok day ang kalat ng shampoo. Maot mo ko na mag-shampoo kada adlaw. Ako di man ko mag-shampoo kada adlaw. Karelo ba na siya maligo? Di man. Di mo ko kadadlaw ligo. Mugani. O cream silk try mo ang gamitin. Wala ko nagamit sa clean silk man. Sa may mo Shampoo na katong pink kunya kay katong balit niya kay
Di man to di ay siya aloe vera ko ano dito sa tinalan ko niya. Ako kay di mo kutig shampoo. Yan silik rami gamitan na sang buhok, di ko mag-shampoo. Makadaot mo kung walang shampoo sa buhok. Karon wala ko na. Di na shampoo ko karon pero aloe vera na ako ko. Tubigin na gaan dahil ako nang tungtong dito inighaon ako lang na. Ako lang pamalamalahon. Sa bulan magay ng nanay sa una mao ka nang naisagi nga dabong. Oo, gamitan na. Nabutang kamunggay. Kalimot ako kung sing tawag na. Lutong bus na niya na sa una. Muna himuon nga binake. Kami kay ng pulos jud ka ng mais imong abakion. Kami akan Oh, karon ang baligya nga sa gulan na magtiktik. O di na, sa gulan tiktik. Dili na. Dahil jud ang pulos ng mais. Mikli dali. Hindi pa nga mamahaw, ge. Hindi pa mga mamahaw. Kumot na kadyo gilugaw ni mama. Nga mais. Dahil jud ay ni kuanday. Dahil jud ni kaning nilo nga mais kay sa putik katong Bisaya. Ano ko na sweet corn ang lamay jud katong ang lamay jud tilawon katong Bisaya nga mais. Bisaya jud ay ni. Dahil jud siya. Ano gud na yellow corn. Ako kay kao ko kasanan kan dili. Dili mo. Nagjang gilugaw oh. Dilugaw na mais. Kumutra ba kadyo? Umupos din Hmm? Umupos. Hindi na ka makadotan mo kib-kib. Karaw-karawan eh. Karaw-karawan ko. Isa ni karaw-karawan guys, nangijahang nilugaw nga mais. Na kaya namdaman ko maghimos na nagingani sa una. Kalimot lang mag-uunsingan sa bulan ni. Kay lahi man po tong linunaw, kay kamuti man to, kani kay mais man ni. Ang garang na inamdaman katong linunaw. Kamuti po mura pagkalugawon ba? Tangalog ka ng kanyon gamay. Lamin ni batang kamunggay o kanang saging nga dabong. Lami butin ni butang nga gatas man o. Ginagkaon ni mo butangan ni mo gatas. Cut na. Kaut na? Patuloy ni kay kuan pa ba kamay. Nanakay pangisnak pangapon. Nakuray takang dari. Sapa? Sa. Nakuray takang dari. Nagyan ulit og mais. Ano pag nagisa ka? Kaldirin nga mais. Eh. Maninong gipaeng. Malimong ka to. Maninong napang buwang siguro ang una. Kapiti lang kami. Ilista dagi mo ang palitanan kay naguli na magikan magkuha card among kumpra gapit.
Lingag-ngag ang kalsada kay na nagtrabaho.